139 ka mga nagpapili sa milabayng May 12 election sa Central Visayas ang wala pa makaduso silang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE. Unsa man ang mahitabo kanila? Sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. 94% sa mga nilansad sa nakalabayng eleksyon sa Central Visayas ang nakaduso silang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE matod sa Commission on Elections. Sa 2,383 ka mga certified list of candidates, 2,224 ang nakaduso sa ilang SOSE, samtang 139 ang napakyas. Sa Cebu Province, adunay 1,270 ka mga kandidato apan 1,177 lang ang nakaduso ug 93 ang napakyas lakip na ang usa ka gubernatorial candidate nga wala nganli. Nasayran nga napupos ang deadline sa SOSE submission kagahapong adlaw, Hunyo 12, diin gipadayag ni Attorney Francisco Pobe bukas ang ilahang buhatan aron pagdamwat sa mga SOSE filers. Kung ugaling man naapay wala mo file o gusto mo file, dili na namo dawaton ato sa gusto nila sa Manila na sila, and they will have to seek justifications kan wala sila maka-file for a period of 1 month. Suma ni Attorney Pobe nga dito na sa Comelec Manila moduso sa ilahang justification ang mga napakyas nga kandidato nga siguradong mapahamtangan og administrative sanction. Sa wala maka-file, chances are kalabi na kato ng appeal administrative sanctions, and then on the part of sa nagpakadaog dili ang Comelec mohatag og certification nga naka-file sila sa ilang SOSE, that somehow it might be one of the grounds nga dili sila pa-assume sa ilang pagpanerbisyo. Samtang nangandam na sab ang Comelec sa napo kaadlaw nga registration alang sa barangay election. Mubukas ang voters registration sa Hulyo 1. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.